Nahuwasan na! Yes mga kabarangay, Papa Ace na ini. Daghan na karon nga dunay gipamati nga mga balatian sama sa insomnia, constipation, high blood o diabetes. Kung ikaw na ini, adunay herbal nga food supplement para nimo, ang Sugatrol, Xugatrol, Sugatrol. Ang Sugatrol food supplement adunay ABCD formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamote o D para sa duhat nga diin gikan gyud sa ilang mga dahon nga gigamit isip herbal medicine nga makatambal sa paglisod og tulog o insomnia, constipation ug makapugong sa pagsaka sa blood sugar level nga maoy mamahimong hinungdan sa diabetes. Mao nga sama na ko si Papa Ace, nagainom pod ko og Sugatrol kaduha o katulo sa usa ka adlaw. Mao nga lagsik akong pamati maskin sa matag adlaw nga pagpanarbaho. Mao nga suwayin ninyo og tumar matag adlaw og Sugatrol.